Bisa ng inilang atleta sa nasod nga si Mary Joy Tabal ang nakasinati usab og anxiety nining sitwasyon karon da sa COVID-19 pandemic. Apan sama sa kasagaran na awhag sa uban si Tabal ang naningkamot usab nga makarecover o mapaambit sa iyang nakatunan nining panahon karon sa quarantine. Si Fee Marie Dumabok sa report. Ang 11 Pinay Olympic marathoner ang subuanang si Mary Joy Tabal. Nakafocus na unta siyang plano alang sa tibok tuig 2020. Naguna niini ang mga training ug salmutang tigi, sugod pa lang unta nitong Marso hangtod na sa Hulyo. Apan tungod sa pandemic, kanselado ang tanan. Hinungdan nga nakasinati siya og grabing kaguol. I was very desperate to really work harder for 2020 since daghan kay kong set na goals for this year. And then knowing na na-postpone po ang Olympics, murag natagaan sa ko gamayng kahayag nga pwede pati ay ko mo try again for next year kay kaning nang nakaplat na ko na races nga na-postpone and canceled ma'am. Kay automatic naman ko nga maka-join again. Sud sa duha ka buwan, nangita siya og pamaagi aron mahibalik ang iyang kadasig. Usa siyang nakatunan nga mas maayong magplano alang karon ug dili lang alang sa maabot nga katuigan. Subay niini nagbansay siya matag adlaw bisan sud lang siyang panimay. Nalingaw usab siya og TikTok samtang nag-ehersisyo. Ug mapasalamaton siya karon nga mas taas-taas nga panahon ang iyang mahatag sa mga mahal sa kinabuhi tungod sa stay at home. To battle and to fight anxiety, I have to think of a good habit kay ano, ang habit manggod, ang motivation manggod nato karong panahon na magkausap-usap. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak.